Amo? Hi, Navy. Lili! Hi! Bungoy man si Lili. Umanong itik? Ha? Human? Ang imo pista? Okay ra? Okay ra? Okay ra ang imo pista na kasunbad na. Oo. Puntak pa kami. Among maso. Hapon na ko ng pagkista. Di. Di. Aw gahapon ra? Di. Kapila ko oh. Sagikay ko nung itik. Apilar ako. Apilar ako. Oh, ako agaw. Apila ako agaw. Hi! So, unduli. Ah. Asa, duli ba yung dudu? Oh, it's all without to. Manbaling ka dali sa akong agaw. Wari mo na kira. Ang aga ni Mia Monte Buling Pia Monte si bunga ko. Buling si bunga Pia Monte. Ari ako sa Nipalit sa Buling. Sa Buling kami Balinti. Si bunga. Makita kami sa laya sa kuwan. Vlogger nila. Pila silong Ernie. Itek, ganto na kami ha. Daghang salamat, Dayano. Happy Fiesta San Isidro. Sirado man din na dahil. Simbahan lagi, magsirado man. Nagkakutog ako, adto na lang kami basak-basak. Manpungkoy, mga simbahan ba? Itek, salamat po Itek. Ito ka magkita sa Laguna, Diri sa Dayano. Lata magkakita sa Laguna, Diri Ramambada sa Dayano. Kami magkakita ni Nunggulit. Bye-bye, happy fiesta. Apa, Lodo. Are? Step. Hi! Happy fiesta, San Isidro Labrador.